Sa ebanghelyo karon, giilad na pud nila ang mga tao nga gikan daw sa yawa ang power ni Kristo. Bright gyud ning yawa. Maunang mga igsuon, ayaw og kumpiyansa kay ang yawa mugamit pud na sa atong mga achievements, sa atong mga titles og professions aron dili ta ka-focus sa pinaka-importante unta nga mao ang pamatasan. Mao nang ang epekto, professional lagi pero hambugiro na pod. Bright tuod pero tikasan pod. Mao nang ni ako i-share nga quotation mga igsuon. It's not what we acquire in life that is important. What is important is what we have become in the process of acquiring them. Mao nang kung bag-o kang graduate, ang imong pangutana dili nga professional nako, dili kundi mao ni. Human sa 4 o 5 ka tuig sa akong pag-eskwela, unsa may nausab nga batasan nako? Nahimo na ba ko karong mas buutan? Mas mahigugmaon, mas mapasayloon? Pagkanindot unta, professional plus buutan maing tao. Sa mga igsuon, pwede ning i-screenshot and please tag a student or bagong graduate, professional, or anyone para ni sa tanan.